Magluto na sad ko. Magluto na sad ko. Sa ngalan na ni guys. Tuway. Ang sabawon. Lamas, lamas, lamas. Lamas, lamas, lamas. Kuha sa kong tanglad. Number 1 nga lamas guys is tanglad. Bombay. Yun lang. Di lang ko magbatang og ka ng loya. Dayon. Sunod ko na to. Ano lang akong gilutuan kay sakto ra sa mga gawa ni Papa. Walang labis, walang kalang. Takpan muna. Ayan na guys, naggangan na sila. Oh. Ang uban wala pa. Wala pa na sila nagunga. Kulang pa siguro. Takpan sa nila. May bukaka na guys. Oh, may bukaka na siya. Ang iba hindi pa. Naganga na sila. Iko lang hindi pa. Oh. Naganga na. Bukaka na. Konting asin. Cute. Kanya-kanya sila kamatis yan guys. At bell pepper para babango. Siling labuyo, my favorite. Lumabas na yung laman. Lumabas na siya sa kanyang bahay. Luto na yan. Nilagyan ng ginisa mix. Dahan-dahan lang. Baka
Ganda tingnan. Kanya-kanya sila na bukaka. Ay, kasarap lang. And then, mawala ba ito? Sili dahon. Ayun sa kanang sibuyas dahon di ay. See. Tapos na. Luto na yan, guys. Ang ganda, ganda. Ang ganda, ganda ng luto ko. Sarap, sarap. Sarap yan, guys. Imbaw ba ito? Hindi. Tuway-tuway. Ay. Tuway. Ang sali.